Mag-deliver mo sa imong gi-order nga ka Black Cardinal, ma'am. Gikan sa Kidapawan. Wala ko order na ay. Imong pangalan nakabutan diri, ma'am. Di ko na anak kapag mahal ka ano. Mahal ko anak ting mahala. Oh, gi-order nimo kang Nuba Bujulan, ma'am. Wala ko kaila kisay luba. Wala ka. Kada ko bula ako sa una. Alit ko na nagbir ako imno. Pila? 1,008. Kasako. 5 ni kabuok, ma'am. Ay, mayroon to. Ma'am, diri ba bala ni Ma'am Bibinsya Kanyete? Nasya, ma'am? Ma'am, mayroon to, ma'am. Ikaw ba si Ma'am Bibinsya Kanyete? Mag-deliver mo sa imong gi-order nga ka Black Cardinal, ma'am. Gikan sa Kidapawan. Wala ko order na ay. Wala ko order na. Wala ka order, ma'am? Gi-order ni Pangalan ma. imong pangalan nakabutan diri, ma'am. Di ko na anak kapag mahal ka ano. Mahal ko anak ting mahala. Diri, ma'am. Di ko na anak kapag mahal ka ano. Mahal ko anak ting mahala. Oh, gi-order nimo kang Nuba Bujulan, ma'am. Wala ko kaila kisay luba. Wala ka ila ni, ma'am? Wala. So, dara ma'am, mo imong pangalan, ma'am. Pangalan hindi naka-address. Bibinsya Kanyete. Ay wala po. Magsaysay poblasyon. Black Cardinal, ma'am. 2,000, ma'am. Kada ko bula ako sa una. Alit ko na nagbir ako imno. Ay, Black Cardinal man eh. Nakay Black Cardinal dire? Ay, nagplag ako bula. Pagkumangko na ko dagan kisante. Ay, taga Kisante de ka. Pagkumangko kisante dagan kay bula. Oh, naman ni order mo gudi mo ni. Nadri ka sa sakinan mo gihatod karon. Wala ka balo. Wala ka balo ni, ma'am? Nas kami ani ma. Kasi kami naskam ni pero gigamit yung pangalan. Wala. Wala jud. Sabi ko, ay mahal ka ina dito kisante. Pila? 1,008. Kasako. 5 ni kabuok, ma'am. Alisa, ma'am. O, taplan lang siguro ni, ma'am. Diri sa ta, istorya ta, ma'am. Ma'am, diri sa ta. Diri sa ta. Wait, diri ni. Para malimpyo ni mong pangalan ka na, diri, ma'am. Gigamit mo yung pangalan good. Pwede tanaw na to sa sakinan. Tanaw lang na to, ma'am. Tanawa lang. Bulungan na po ko panataro tanawa. Panaro pala ko. Sige po. Tanaw ko, ma'am. Surprise! Happy birthday! Happy Joke lang, ma'am. Nara, ma'am. Bang Cardinal ni mo. Nara. Oh. Happy birthday. Nadira sa kadapit, ma'am. Oo. Namalo na po sa liwat. Grabe si ma'am. Gabuhan mo ba? So wala juga order. Wala ay. Wala gid ay. Dito lang ka, ma'am, dapit, ma'am. Opo, may. Ato ba lang diri, ma'am? Ano lang? Silaw. Yakantahan sa nato si ma'am happy birthday. Manganta sa ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday na ni baby. Happy birthday! Tayo pala ni mo, kulipin nila. Man na sila yung message man dira lang. Dili gusto nga. Pwede sa tunga. Sa kabalo ka kinsay nagbinuang nimo ani. Ulo koy. Wala gyud.
Oh, wala para ba na bayan, musayaw di karon. So na sila yung message sa imuha anak sila. Madaghang salamat sa imuhang pagpangga o pagsuporta. Ug mahal ka namo nimong mga anak. Ug pagbantay sa among mga anak. Unta, tagaan pa ka og maayong panglawas o taas pa nga kinabuhi. Ma, salamat sa imuhang pagpahulam kanamo og kwarta. Mabayran usahay po dili ma. Ma, pinangga kayo kanamo nga imuhang mga anak. Salamat sa tanan. Pahulama mi og usab ma. Okay. Asa yung bang anak ma? Oh ma'am, additional birthday wish sa imuhang mother. Happy birthday, ma! Si ma'am. Tagaan ka na, taas na kinabuhi sa Ginoo. Dagang kayong salamat sa pangadlaw-adlaw. Salamat sa pagsabot. Walang nga kay ka na mo. Asa mo mang uban? Asa uban? Wang anak. Kabala ka pila na ma'am? Amot, bila? 30. Ha? 30,000. 30? Oo. Nabayran na ni mula. So kisa pa maghatag ko ani ma'am message. Pagmangkon. Happy birthday kay. So, ikaw ma'am. Ako? Oo. Pag-greeting niya. Ako. Ako ikwana na niya kay. Kabalo na. Alisan ikaw. Tama. Happy birthday wish ni mo ma. Happy birthday, Besh! Ano lang ulit? Ya, kisa pa. Ikaw ma'am. Sige, ikaw ma'am sa message mo sa imong mga anak ma'am, sa imong pamilya. Salamat daw sa mga anak. Kaya bisag muna. Pinangga kaya akong mga anak. Bisag muna boy kwarta. Ihatag yun. Pinangga gina ko akong mga anak. Tidak ko kami gina akong mga anak. Nabutan gid po sila. Nabutan gid sila. Mawalang di ako gid silang panon. Di manon. Mayong pagpadako kay buutan. Wala gina sila. Wala sila nga mag-away. Dilig na. Agin ako mga anak pag-anak ko. Timan. Nya, katuray mo istorya nila. Partner din mo asa man. Partner din mo. Matay na tao. Namatay na di ay. Nya nag-request man sila nga mosayaw daw ka. Ha? Nag-request sila nga mosayaw daw ka. Asa man sayaw? Ikaw ba mosayaw daw ka? Hi. Mosayaw daw ka? Mosayaw ka? TikTok. Mag-TikTok daw ka. Buwan ka? Anak ka gabi. So unsay imong gibati ma'am nga na-prank ka na mo? Unsay imong gibati nga na-prank ka? Lipay nga di masabtan. Lipay ko nga kasabot nila trabaho na nasuko ko ka. Iya gardinan ipautang. So karon na nakita nimo ni, unsay imong gibati? Lipay ko eh. Oh. Tsukad-tsukad, ikasay sinta na ko. Maghikay ko, wala ani. Karon ra jud. Karon ragid sila. Wala na ilang mahal. Sige ra. Okay, nya picture. Happy birthday! Maligaw